Uy. Ya, awak. Doli, the yellow. Nice. Anak itu mana masih ini ya, Bu? Hello. Berapa itu? Boro. Kita makan siapa nih? Iya. Lebih. Kita makan di mana? Sa kanya na tayo, no? At sa mga mga tao berto? Marat na masuka. Kanda sa kanya na tayo, anak ka? Kanda niyo tayo, no? Yan, nandun ako sa pinaura. Tayo na makacha. Nandun na tayo, no? On s'occupe de la caille des mets. Yan ang chili.